experiencer ba? Higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay? Tambakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto po init, dali na adonata. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, dali na adonata. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Canonay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og gamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-isip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe ug ang medical director sa Villaflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Ana ka ba karon sa kangiob sa panlantaw sa kinabuhi? Gibati mo ba ang kasakit sa imong galamhan nga daw giduslak sa usa ka mahait nga punyal? Nakapabanaw ka pa bagihapon sa imong mga luha gumikan sa usa ka binuhat nga maluibon? Tugyuti nga amo kamong duyugan og hapo-hapon og ikapahungaw ang inyong pagbati dinhi sa tulumanon. Mga haggawhaw sa dugang samaran. Hatagan og kahupayan ang kasakit sa inyong galamhan matag alas 3 kahaponon uban ni Ate Miriam. Mga haggawhaw sa dughang samaran. Mga higala, kumusta og maayong hapon kaninyong tanan. Mag-uban na usab kita ning adlaw nga Huwebes, pitsa 1 ning buwan sa Mayo, tuig 2025. Sa gihapon uban ko ninyo sa tulumanong mga haggawhaw sa dughang samaran. Uban lamang gihapon ang inyong ubos nga lagad sa kahanginan ang inyong Ate Miriam. Uban ko ninyo hangtod alas 3 ngadto na sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Ang takna sa kahaponon. Kumusta mong tanan? Manghinaot ko nga namo sa kapiskay sa inyong mga panlawas samtang nagtanaw og naminaw sa atong programa. Mabati ta sa 93.5 Marian FM ug makita sa FB sa Najib Cubio Facebook page, Marian FM Facebook page, ingon man sa Dea Guapa Facebook page. Kumusta man ang ato suking kahagaw-haw, lukop kalibutan. Kumusta man si Ma'am Alma Orhel Cabradilla Dator sa Hong Kong, Labro sa Ginaldo akong reseller sa Hong Kong, ingon man, kumusta man ang atong mga suking Dianatics. Kumusta mong tanan? Manghinaot ko nga okay mo samtang naminaw sa atong tulumanon. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw diha sulod sa merkado publiko sa Halongos, ingon man ang atong mga kasikbit nga lungsod nga naminaw og nagtan-aw karon sa atong programa. Kumusta man mong tanan? So,
Daghan tag mga hisgutanan karon apan adunay usa ka sugilanon nga gipadala sa usa ka nagpatago sa pangalan nga Buning ang ato nga basahon karong hapuna. Og ato ning paminahon kay nindot ning iyang sugilanon og sayod ko nga aduna tayo mapupo niini apan sa dili pa ato na nga basahon ang sa kabalak nga ato gihapong kuhaon sa mga pinada sa itong mga suking kahagawhaw gikan sa mga tigi sa balak sa nilabay nga tuig. So mamili tag balak nga atong basahon karong hapuna. So, ang balak, kung ano may mga balak nga buti padangat sa atong sibyaanan, i-PM lang sa Dea Guapa, aron ato ka nang mabasa. Nagtanong usab karon nato si Ma'am Rosemary Alenso, pingon man si Angela Ramos, mayong hapon kaninyong tanan. Daghang salamat sa inyong pag-uban kanako karong hapuna. So, ang balak nga atong basahon, mao ang balak nga naguluhag ang buwan ug ang adlaw. Mao kini ang entry number 13. Ako ang buwan, ikaw ang adlaw. Adlaw kan sang sidlak nagtimanaan sa laing ugma. Ugma nga moabot aron makabot ang buwan. Buwan nga nakahatag og kahayag sa ngiob ko nga kalibutan. Pagka madanihon aninawon sa imong bayhon, bisag gilibutan sa madag-umon nga panahon. Gidayan-dayanan sa mabulukon nga mabituon diin ang iyang katahom tudling-tudlingon sa handurawan nga paghandom. Libuhuon sa walay pagkapuol, matunga man o takdol. Hapit na mo kidop ang unas sa uluhan nga sa dili madugay mutago na sa kasamtangan. Musulpot sa gitakda sa orusan, magpahipi kay sugo man sa kinaiyahan. Singgit sa kangit-ngit nga mga gisakit, pingit sa kalisod tungod sa kapait. Pagbugtaw sa kaugalingon kun asa mo sampit, ang kahigayunan idlas kanako sa hingpit. Pungpong sa mga luha, binukag ng mga kasakit. Kanako dili makasakmit sa kalipayong hingpit. Gitingal sa punyal, gidulitan sa panyawan, sa barang mitilaw, sa daghang nagpangharaw sa timos nga gugma, kini uhaw. Balat nga giuluhang ang buwan ug adlaw. Daghana kaayo nga salamat. Nagtanaw usab karon ang akong gwapang kanhing classmate Joy Losuegro Calomiga. Maayong hapon ang atong buutan nga konsihal sa lungsod, Honorable Bernadette Nervis. Maayong pagtanaw sihal. Daghang salamat sa imong pag-uban kanako karong hapuna. Daghang salamat sa inyo nga pagtanaw karon. O daghang usab salamat no sa mga ming appeal ganina sa atong trivia question sa Marion FM sa Itahigayon nga trivia question sa programa ni Najib Cubio ang Hilongos atong lungsod. Diin daghan ang nakakuha og mga papremyo. Dili wala jud nagmahay, gamita ang inyong mga nakuha nga premyo kay kana makamamods. Maka-enhance matod pa ni Najib sa atong mga hitsura. Kay kung mangita kuno tag mo gwapa ug magwapo, milagro kuno ang atong gipangita. Mura jud kog gigitek naga na minaw ni Najib kanina no. Sanglit adunay kamaturan ang iyang istorya no. Ang atong mga produkto maka-enhance sa atong dagway sama sa lipstick, sa mga sabon ug uban pang mga produkto sa Dea Skincare no. Moong padayon ninyo nga gamita. Apan sa pagkakaroon dili na ta maglangay atong basahon ang sugilanon nga gipadangat kanato sa usa ka lalaki nga nagpatago sa pangalan nga Buning. Dear Ate Miria, una sa tanan maayong adlaw ug sa tanan nga naminaw karon ning tulumanong mga hagawhaw sa dughang samaran. Itago lang ko sa pangan nga Buning, 45 anyos og ania nanimuyo sa Hilongos ingon man usa ko ka lumad na hilungosnon. Kining akong sugilanon nga akong ipaambit karon sa imong tulumanon
Ako kining kaagi kabahin sa akong kinabuhi. Aron inyong masabtan ang tanan, ako kining sugdan sa sinugdanan. Kamagwangan ko sa 5 ka malagsuon. Ang akong mga ginikanan maoy magkatambayayong sa among umahan. Sanglit kamagwangan, ako gayod ang nagpakailawom sa mga trabahoon sa among balay. Gagmay pa ang akong mga manghod, mausagad ako ang katabang ni nanay sa pag-asikaso sa akong mga igsuon. Grade 6 ko ati Miriam o grade 1 ang among kamanghuran sa dihang nitaliwan si tatay sa laing kalibutan. Gikan siya na mista at tungtungura sa dihang hapon miuli siya sa amo. Nagbuwa-buwa na iyang baba ug nagsige na siya og suka. Gani padulong palang unta namo siyang dadon sa tambalanan, apan na diha pa lang sa sidecar sa dihang nabugtuan na siya sa kinabuhi. Matod sa mga tao, nahiluan daw si tatay. Apan bisan pa man unsa ang hinungdan, ang tataw at Miriam nga sakit kaayo ang pagkawala sa among amahan. Sa iyang pagkawala, nag-inusara na lang si nanay sa pagbuhi namo. Maunang napugos kog undang aron magpaboy ug makatabang ni nanay sa mga gastuhan sa balay. Kaluoy sa Ginoo, gibuligan pod si nanay sa akong iyaan ug sa pangaliya sa Ginoo nakahuman ang akong manghud ug high school ug nakatrabaho siya sa MEPSA didto sa Cebu. Pagkahuman ni Carmen og eskwela ug high school, ako na pod ang mitiwas og pag-eskwela. Hangtod nga nakahuman pod ko sa ako nga pagtungha. Sa tabang sa human ang 6 ka tuig nga pagkabyuda ni nanay, nakaagi siya og iyang ikaduha nga bathala. Malipayon si nanay nga nakabaton og ikaduha nga bana og aprobado usab kini namo sanglit buutan man si Carlos. Sa nagedad na kog 24 anyos ati Miriam, nakatrabaho ko og usa ka shop sa Cebu, diin ang sekretary sa maong kumpanya nga si Seni ang nahimo nakong hinigugma. Dali nga nagkatakdo ang among mga kasing-kasing. Kaedad na ko si Seni ni atong tungura. Gwapo, gwapa, buutan og taga matalom lang. Maayo ang kagikan sa iyang pamilya. Human ang 8 ka buwan namo nga relasyon ni Seni, nakahukumi nga magpakasal. Simbolong may sa kalipay sa dihang among gidawat ang sakramento sa kaminyuon. Malipayon kaayo ko samtang gisudong si Seni sa simbahan padulong sa altar. Alang nako ni adtong panahona, ako ang pinaka malipayon nga lalaki sa tibuok kalibutan. Human sa kasal, dito una mi ni puyo sa amo, samtang nagplano mi og asa gyud mi mamuyo. Daghan mig plano alang sa among umaabot nga pamilya. Gusto ko napulo ka anak. Pag sure diha dong oy, muraman kag anay ana, anayon ana. Ayaw sab, tulo lang god. Malipayon kaayo mi samtang giplano ang among kaugmaon. Apan duha pa lang kabuwan kaming kasal, nakabantay nako nga daw sa nanluspad siya. Nagdag og sa dihang among gipa-check up sa doktor, among nasuta nga adunay hepa ang akong asawa. Hepa nga dili matambalan. Hepa nga sulod lang sa 4 ka buwan, nabakwian na dayon ang akong asawa sa iyang kinabuhi. Ug ang labing sakit kay dungan niya nga nawala mao ang among anghel nga naa sa iyang sabakan. Kung naay pulong nga labaw pa sa sakit ni atong higayuna, mao na gyud na ang akong gibati. Nawala tanan nga pangandoy sa akong kinabuhi, Ate Miriam. Nawad-an kog direksyon. Gibasol na ako ang Ginoo sa tanan nakong nagian. Pila na katuig karon na ang nipuyo ko sa among baol. Dili ko gusto nga makakita sa kalibutan. Dili ko gusto nga makakita og mga tao. Si nanay, magul-anon sa nahitabo nako. Lakip na ang akong pamilya.
Apan wala kini nakapatandog sa akong gibati, gumikan kay alang nako. Wala nay labing sakit sa nahitabo sa akong kinabuhi. Dugay Ate Miriam, una ko nalamdagan sa kahitasan sa mga butang nga wala nako nakita sa dugay nga katuigan. Lisod ang pagsugod, wala ko kahibaw ug unsaon. Apan sa panabang sa akong pamilya ug sa akong pagsampit sa Ginoo, nakabalik gyud ko sa akong kinabuhi. Apan wala na akong motrabaho sa kumpanya, bisan pag college graduate ko. Nakontento na ko sa pag-drive og putput. Wala na ako nangandoy og taas. Igo na nako ang makakaon katulo sa usa ka adlaw. Wala na pud kong mutan-aw, wala na pud kong mitan-aw og mga baji. Alang nako, human ako naminyo ug dili na ko muotro. Nawala man si Zenny sa akong kinabuhi, apan sa iyang lubnganan, permoy ko siya nga giduaw. Perming siya ang kasumbungan nako sa akong mga problema. Wala man siya sa akong kiliran, apan malipayon ko nga gihandom ang among panaghigugmaay. Karon Ate Miriam, idaran ako. Wala na gyud ko'y laing babay ug kontento nako sa akong pagkaputput driver. Makakaon katulo sa usa ka adlaw, makasigarilyo ug makainom panagsa. Dinhi na lang kutob Ate Miriam, daghang salamat sa pagtubay nimo sa akong kaagis sa kinabuhi. Imong magtatampo, Buning. Mao kadto ang sugilano na ni Buning nga atong sawan karong hapuna. Apan sa dili pa buot kong magpasalamat kang Buning sa pagtugyan niya sa iyang sugilanon dinhi sa atong programa. Daghang salamat sa akong mga suking resellers nga nagtanaw karon. Si Ate Lisa Nikusya nagtanaw karon sa atong tulumanon, ingon man ang atong kanhang atong reseller sa pantalan nga si Laiching Robio Kaliwan. Daghang salamat Ching sa pagtan-aw nimo sa atong programa. Ang akong gwapang Jumiga sa Dubai, Belbar Napa Juicy nagtanaw sab karon wa nay martial arts ma'am. Daghang salamat sa imong pagtan-aw sa atong programa karong hapon ma'am. Daghan kaayong salamat. So atong gisawaan karon or atong sawan karon ang problema or ang kaagi ni Buning sa kinabuhi. Apan sa dili pa atong halaran og usa ka awit si Buning kaya aron iya kining paminahon gumikan niya kay iya jud kuno nga paborito kining kanta. Og kining awit mao ang wait lang nga mao ang awit nga giuluhan nga natutulog ba ang Diyos. Kay iya kuno ni nga paborito nga kantahon na. Apan sa dili pa, daghan kayong salamat no sa atong mga suking Dayanatics nga padayon nga nagtan-aw sa atong mga sa atong programa og padayon nga nagsubaybay pod no sa atong mga produkto ug padayon nga ni gamit. Daghan kayong salamat sa atong mga Dayanatics Lukop Kalibutan, Lukop Pilipinas. Daghan kaayong salamat. So aniya na no ang awit nga atong paminahon karong hapuna. Handog ng airbag ang 840 grams, 300 pesos na lang. So paminahon ni nato no atong sinuklugan kini maong kanta gumikan kay nindot kaayo ni siya. Ato ding otruhon ni no kay atong otruhon kayo wala mga lyrics atong pangitaan og lyrics ang maong kanta kay murag mas nindot man og naay lyrics no kay murag mas feel kaayo jud nato.
naghihintay, muking pa, pilitin ka ng tadhana. Ano ba? Ganyan, lumulutang, nasasayang buhay mo. Ang iyong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Agad sumusuko, hirap at munting pagsubok lang. Saan iyong papa naduduwag, nawawalan ng pag-asa. Iisip na tutulog ba? Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikatin mo, pinitin mo, bayan ng iyong puso. Tanging ikaw ang uubog sa iyong bukas. Huwag sanang makalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Ikaw ay maghintay at himukin pa, pilitin ka ng tadhana. Mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka at magtiwala, may kapal. Ikahanda ang Diyos malalay sa'yo. At hintay ka lang, kaibigan. Sakit mo, pilitin mo, bayan ang iyong puso. Ikaw ang hubog sa iyong bukas. Sana akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Mauto ang atong awit nga natutulog ba ang Diyos, pahinungod sa atong letter sender nga si Buning. Ato usab nga hatagag pagtagad karon, daghan salamat ni Ate Antonia Perez sa iyang pagtanaw sa atong programa ug ni Ozori Cruzante nga nagtanaw usab karon sa atong tulumanon. Daghan salamat sa inyo nga pagtanaw ug pag-uban kanako karong hapuna. So sa mga bago pang nag-tune in sa atong programa, ang atong programa gipinadala sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa pangalan nga Buning. Usa ka tulumanon nga or usa ka sugilanon diin si Buning ang kamagwangan sa 5 ka managsuon diin sayong namatay ang ilang amahan kay grade 6 pa lang siya sa dihang nitaliwan ang ilang tatay sa laing kalibutan.
Apan hinungdan nga napugos siya sa pag-undang sa iyang pagtungha aron na matabangan ang iyang nanay sa paeskwela sa iyang mga manghud ug matabangan sa mga buluhaton sa balay sanglit siya manlagi ang kamagwangan. Apan gumikan sa panabang sa iyang iyaan ug sa panabang sa ikaduha nga abana sa iyang nanay nga si Carlos nakalampos ang iyang igsoon ug siya sa pag-eskwela di nakahuman gyud siya og college. Sa pagtrabaho na niya sa usa ka kumpanya didto sa Cebu, na ila-ila ni Buning ang sekretary sa ilang kumpanya nga si Seni, diin na nagkauyab sila hangtod nagpakasal. No, sa diha nga minyo na sila, simbolo matod pa sila sa usa ka malipayon nga magtiayon, labaw na sa diha nga kanang nagsabak na ang iyang asawa. Apan pila pa lang kabuan, duha pa lang kabuan gikan sa ilang panag-ipon isip magtiayon nasakit ang iyang asawa nga si Seni kalit kining ng luspad o nagdag or kining nagyelo nya sa ilang pagpa-check up ngadto sa usa ka doktor. Matod pa sa doktor nga aduna kunoy hepa kini si Buning, usa ka matang sa hepa nga dili madala og tambal o dili matambalan. Hangtod nga dali kaayo ang mga panghitabo ni taliwan ang iyang asawa sa laing kalibutan. Og labing sakit kay naapil man pagkamatay syempre ang usa ka bata nga nasulod sa sabakan pa sa iyang asawa kay mabdos man kini. Sa nahitabo arang grabe ang kasakit nga gibati ni Buning hangtod nga gibasol niya ang Dios sa nahitabo sa iyang asawa, no? Mao to nga mura siya nag-ermitanyo matod pa dito siya sa Baol og pila ka tuig dito siya, no, bisag unsa og hangyo sa iyang mangginikanan, wala na gyud siya nibalik sa iyang normal nga kinabuhi, gumikan lagi sa grabing kasakit nga iyang gibati. Apan nakaamgo siya, no, one time nakaamgo siya, murag na ako ni divine intervention nga nahitabo, mo to nga nibalik siya sa ilang Pinoyanan. Apan wala na gyud siya nakabalik sa iyang kanhi trabaho sa una. Imbes nga mobalik, mas gipili niya nga mag-drive na lang og put-put, no, put-put or kining sikad, no, nya humaniad to kanang kontento na siya sa iyang kinabuhi. Wala na po siya nagminyog utro. Ang iyang buhaton, ang iyang routine sa kadadlaw is magputput mo adto sa lubnganan sa iyang asawa. Unya kontento na daw siya makakaon sa katulos sa kaadlaw. Unya makainom panagsa, makasigarilyo. So ingon ana na lang ang nahimo nga kanang kinabuhi ni Buning karon, no, o galing kung taga Hilongos mo usa siya sa atong makit-an nga mga putput driver diri sa Hilongos, no. So mao to ang sugilanon ni Buning nga atong hatagan og pagtagad karong hapuna. Murag kanang kuan siya, no, kanang wala na siya nakabalik yun sa iyang kanhing kinabuhi. Imagine no nga kuan siya, college graduate. Si Dodds Painaga nagtanaw usab sa atong programa. Ingon man si Rosalinda Sambayon Panday nagtanaw usab. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Alang sa inyong mga opinion, suggestion o uban pang mga message, ipadangat ka na sa Dea Guapa Facebook page o kaha i-PM ang Dea Guapa o kaha i-comment dire sa atong video o kaha dito sa live ni Najib Cubio. Ang atong oras karon is alas 3:24 o atong oras hatod sa Dea Skincare Products. Ma'am Claire Beltran nagtanaw usab sa atong programa karong hapuna. Sa kainit sa panahon, kinahanglan gyud dili ta magpasagad, no, kinahanglan mo gamit ag lotion nga adunay protection. Ang Dea Instant Whitening Lotion makaputi na, aduna pay SPF 50 nga protection against init sa adlaw. Maunang sa dili pa mumugawa sa inyong balay, mamutang mo Dea 10 to 15 minutes para maabsorb kini sa inyong panit para mainitan man mo, dili mo maapektuhan, no, dili mo ma-sunburn, dili mo mapagtong. Ate Wilma Chihara na baro sa nagtanaw sa atong programa. Daghang salamat at sa imong pagtanaw. Kumusta man ka karong hapuna? Samtang gawa sa atong Dea Instant Whitening Lotion, aduna pud kitay lotion nga Dea Antibacterial Lotion. Lotion nga mamahimo sa 1-year-old pataas. Antibacterial kini gumikan sa mga ingredients niini nga makabato ka sa mga mikrobyo ug ingon man sa mga katol-katol sa mga bata. Nindot kayo kining ipare sa atong Dea Antibacterial Soap. Perfect kayo nino, daghan ang mga naayong mga kagid ani gani usa ka klinika didto sa Mindanao ang sige na jug order ani gumikan kay iya kining gipang reseta sa iyang mga pasyente, ilabi na sa mga pasyente niyang bata. Otrohon ko atong oras 3:25 na og mao no unsa may inyong ikasulti sa sugilanon ni Buning karong hapuna.
Aduna ba kamoy ikatambag ni Buning, ikasulti sa iyang kabahin sa iyang kanang kaagi sa kinabuhi. Actually si Buning muraga the way niya gistorya ang iyang sugilano na ako, muraga makita na ko ang kakontentuhan gyud sa iyang dagway. Murag wala ni siya nang itagtambag jud so tinuod lang no, parang pero ato lang tagaan pud siya, naminaw siya karon kaya nakontento siya sa iyang kinabuhi, pero ato lang pud siyang hatagan sa iya atong mga mga advice, mga panahon kay arbas hindi ay kanang makatabang ni niya no, para hingpit siya nga maka-move on. Kaya alang nako no, murag wala pa yun ni naka-move on si Buning Sanglit kanang wala may puas gihapon nga sakit gihapon kuno ang iyang dughan hangtod ning mga panahona. So murag nagduda ko nga makabasa ba ko sa inyong mga comment karon, mong i-PM lang gihapon nako ang inyong mga tambag alang kang Buning yung sa inyong mga mensahe. Naka-try na ba mo nga nakaagi mo mga grabing kasakit sa inyong kinabuhi unya muramog na wad nagpaglaom sama sa nahitabo ni Buning no, kanang namatyan siya na sayo pa lang na nailo na siya sa iyang tatay unya human pagkaminyo niya katong feeling niya makabato na siya og usa ka anindot nga pamilya, makabato na siya gali nagplano sila kung pila ka anak ilang himuon no, apan sa kalit lang murag nahimo nga damgo lang ang tanan gumikan lagi kay ang iyang asawa nitaliwa na sa laing kalibutan or namatay. Mao nga dili jud lalim nga kaagi, sakit kay siya nga kaagi nga kung dili kalig-on murag matumpag jud ka no. Mayo gani si Buning nga bisan pag naapektuhan siya sobra sa iyang nahimong kaagi, at least nakabangon siya. Pero makaingon ko nga dili completely nga bangon gumikan kay kanang makaingon manggod ka niya kung imong tanawon si Buning karon kung dili ka suhito niya makaana gud ka nga ordinaryo lang no, ordinaryo siyang kanabang ordinaryo lang siya nga murag walay nahuman kay wala naman siya aring sa iyang kaugalingon no, murag ako ganitong tagaan og mga produkto sa diya kay aron na basig makabaton og paglaom no, kay aron mo mamolds og balik no, kay wala na gyud siya, wala na, sorry to say no, pero wala na gyud siya nag-ariglar sa iyang kaugalingon. Imagine sa unang panahon na gwapo si Buning, kuan siya kanang very kanang smart ikastorya, basta nindot ni siya. Inday ang yang tawag na ako, suod mi ni Buning mo nga ako siyang giingnan nga akong ichika, ako siyang gipangutana kabahin siyang sugilanon kininot mo lagi siya kaagi siya sige day, pero ayaw lang i-mention ang akong name, so mao na siya nga kung imo siyang tanawon karon makaana ka nga murag wala siya arig, wala siya nahuman, pero when you got to talk to him ma-impress ka kay nindot siya mga istorya, kay lagi college graduate siya, taas siyang experience sa kanang pagpanarbaho sa usa ka corporate company dito sa Cebu. Pero kung sa imong physical lang nimo siya tan-awon, dili ka maka-realize kung unsa siya kalawom nga pagkatao, unsa siya ka smart, mao nga kanang makaana ko ba usahay pud nga sayang jud ang iyang nahuman nga kurso kay para sa pagkakaroon wala na jud niya nagamit. Pero dili ta maka-question no, kuya. Si Kuya Buning, dili ko maka-question kay nga tao sa iya nga pamilya no. Okay, ato sa katagag pagtagad si Gina M. Nulas nagtanaw usab karon sa atong programa. Si Nerissa Paler nagtanaw usab, order ko na siya 5 kababad. So PM ko ni Munya Day. Si Rosalinda Sambayon Pantayng siya, salamat sa pag-shout out ma'am, salamat usab sa pagtanaw. Si Nerissa Palier pila ko na shipping sa okay. PM takaw niya daya
Ate Antonia Perez, gwapaha sa mong ina. Charot ka te. Siyempre te, liwat niyo mo. Jessa May Dante, nagtanaw sab sa atong programa karon mayong hapon sa tanang Dianetics matod pa niya si RMG Pelcans. Peltags, Pelicano, mayong hapon nimo. Madam, daghang salamat sa imong pagtanaw. Sinirisa Palyerno, kanang nadubli ang mga mensahe. Ako kang i-PM unya dahil human sa atong programa. Sa pagkakaroon atong hatagag pagtagad ang suwat tampo ni Buning. Unsa may inyong mga experiences nga makarelate mo ni Buning nga daw sa nawad-an na mong paglaom sa kinabuhi. Or unsa man ang inyong ikatambag sa atong magtatampo karong hapuna. I-PM ka na or i-comment sa atong live. I-PM sa Deya Guapa o kaha ngadto sa live nga makita sa Najib Cubio Facebook page. Kung kamo nagtanaw karon nga dili pa mga followers sa Marion FM, dili pa followers sa Najib Cubio o sa Deya Guapa, palihog i-click ng follow para updated mo sa atong mga programa ingon man sa atong mga produkto. Okay? So, mao lagi to. Daghan ta, speaking of produkto, no, daghan kaayog mga nindot nga feedback ang atong mga produkto, especially ang atong Dea Glota Niacinamide Babad Soap. Gumikan kay kining maong produkto nga sabon sa usa ka pack, wala lang koy kuan diri kay kanang nahurot no sa akong gigunitan. So ang usa ka pack sa sabon sa Dea Glota Niacinamide is aduna na siya sulod nga 5 ka buok 50 grams. Unya kanang 50 grams is dugay na siyang mahurot kay digahe man lagi mahilis kining atong mga sabon. Unya gawas pa ana 10 times siyang makaputi no. Anindot gid siya kay dili na kay kinahanglan maglugod-lugod bitaw kay inig sabon ninyo inya sa lawas nimo imong ibabad og 10 minutes automatic na mga tangtang ang mga tagiti sa imong lawas ang imong mga tagitip diha mga tangtang na. Pero kung sa dagway nimo ibutang unya wala kay laing gibutang sa imong naong pwede kayo nimong ibabad og 5 minutes sa imong dagway. Pero kung na nakagipang apply nga laing gawa sa babad soap so mga 3 minutes enough na kaayo na makita na ninyo ang anindot nga resulta. Ang kanindot ani kung ibutang ninyo sa ma-feel jud ninyo sa inyong dagway nga nag-work jud ang babad kay manghugot ang inyong naong. Nindot kaayo ni og epekto sa atong naong no kay manghugot jud unya kanang mura jud banaton ang atong naong. Hinungdan nga kini makapakuan gyud sa mga wrinkles sa inyong mga dagway no kanang makapugong-pugong ni sa edad labaw magkaidara na ta lisod kaayo jud og ganang ato na lang pasagdan atong timanan permi nga self-care begins with skincare. Sumata dire si Buning at Miriam ang imong letter sender ang akong masulti niya is manarbaho siya balik pila na ba iyang edad nganong murag na kontento naman siya sa ingon anak nga kinabuhi basig pwede siyang mubalik sa iyang kanhing gitrabahuan. Yes, no wala 45 years old na si Buning pagkakaron. Kung boto na hunaon ang 45 years old very able pa kaayong mo trabaho syempre no og pero siguro dili ko sure sa iyang gitabahuan sa una kay dugay naman kayo siyang nahawa didto. Pero pwede pa kayo siyang mga apply og laing mga kumpanya labaw na kung mauwaw na siyang muminggal sa mga tao. Permi na kong isulti diri nga naatay daghang mga work from home, mga online jobs din mamahimong magamit ang iyang gieskwelahan no kasi ingon anang paagi madubli ang iyang kita kaysa iyang kita karon sa pagkaputput driver. Pero kung imo siyang istoryahon si Buning karon no aran niyang kana bitong tao nga murag wala na mga bisan unsa pang kanang problema nga gihunahuna sa ilang kinabuhi kana very kontento full of contentment gajud si Kuya Buning karong panahona no kanang makaana ta nga wala man po siya nalisuan sa mayong pangisip, no? Kaya wala sila kana kanong tao nga walay problema is kana ramang nalisuan sa mayong pangisip. Si Kuya Buning is naagod siya sa saktong panghunahuna, pero kanang gipili niya nga makontento sa kung unsa man naasiya. So sa inyong mga suggestion, comments, kabahin ni kanang atong letter sender nga si Buning i-PM o kaha i-comment ka na no daghan kaayo nga salamat akong paabuton ang inyong mga mensahe. Pero bitaw no usahay sa sige na to yaw diri murag mahutdan taglaway nagdala man ta kog tubig apa na hurot yun no murag pero okay ra na no kaya natong dili mo inom og tubig sulod sa usa ka oras kaya natong magyaw-yaw sulod sa usa ka oras nga walay inom og tubig sanglit na anad na tanin ana no naanad na gyud nga kanang magsigyaw-yaw.
mura gud na, no? Kanana mo ng nanay magsigigyaw-yaw pod sa balay, no? Anyway, no, kanang usahay sa atong kinabuhi mo abot gyud ang mga pagsuway nga dili nato damhon na mga pagsuway nga usahay dili ta makasagang no nga ug dili lagi ta ligon matumpag jud ta matarog jud ta parehas na hitabo sa atong letter sender. Mao na nga mayo gani nga wala gid siya gibuhian or wala gid siya gibiyaan sa iyang pamilya, gyalalayan siya human sa nahitabo niyang kapakyasan. Ikaw ba na may mamatayan og asawa apil pa jud ang imong anak? Speaking of mamatayan og asawa apil ang anak, kahibaw ba mo no nga sa nilabay nga semana usa pod ka trahedya ang nahitabo sa usa ka pamilya sa atong lungsod, particular diha sa dito gihaya sa kuan sa Kanghas, no? Ang katong ang iyang asawa, iyang bana ug ilang 3 anyos nga anak ang nagdungan jud kamatay human kini nalumos dito sa usa ka salog or sa suba diha dapit nga to sa Talisay or Kanghas, dito dapit lagi nalumos gid silang usa ka pamilyahan, no? Sa Subo kayong palandungon og I think karon ang adlaw sa ilang lubong kay murag nakakita ko sa post sa iyang mga kamag-anak nga karon sila gilubong, tulo ka buok sila nga gidungan og lubong, tulo ka buok sila nga gidungan og haya, usa ka panan-awon nga og ikaw magdugo jud imong kasing-kasing, no? Subo kayo palandungon nga aduna pa siya ang akong nahibawan is na pa siya mga anak, no? Ang akong nahibawan base sa history sa akong bana is murag ang iyang kamagwangan nga anak is 22 anyos pa lang unya natoy mga gagmay pang mga anak. Imagine, unsa kasakit, no? Ang usa ka pamilyahan ang dungan nga mawala. Daghan kayong mga pagsuway, usahay ang muabot sa atong kinabuhi nga dili jud ta ka-imagine kung unsaon pag-survive. Imagine tong mga anak. Imagine ang mga anak nga dungan na wad-an og mga ginikanan. Imagine ang ginikanan nga magsudong sa iyang anak, sa iyang apo nga kalit ni taliwan sa laing kalibutan, no? Paragod sa among silingan, no? Mga kalit nga panghitabo, no? Usahay kanang dili gajud ta ka kanang kakontrol sa mga panghitabo, no? Nay mga panghitabo nga bisag unsaon nato laging amping, bisag unsa og likay, pero mura siyag anino nga usahay kay dili usahay magsunod-sunod jud nato mga pagsuway sa kinabuhi, no? Nga usahay ma-question nato nga si Buning gi-question kuno niya ang Ginoo nganong nahitabo man niya ang sakit nga panghitabo sa iyang kinabuhi. Adunay pirming questions why God, no? Kanang muhatag kunog mga pagsuway sa mga tao nga maayo, no? Nganong dili naman lang kuno ngadto sa mga daotang tao tagaag pagsuway, nganong bad things always happen to good people. Munay question nga perming gibalik-balik sa mga religious groups, no? Nganong ang mga sakit nga panghitabo mahitabo man ilabi nang mahitabo ngadto sa mga maayong tao. And ang pirmi nga mahimong tubag is because ang Ginoo mutesting sa atong mga pagsuway, sa atong mga mutesting sa atong mga faith niya, sa atong pagsalig niya, kung asa takutob mo sampit niya atong isukod ang atong faith nga naha sa Ginoo, no? Parehas sa nahitabo, I don't know kung familiar mo sa Bible character nga si Job. Si Job, gikuha ang tanan niya, ang iyang kayamanan, ang iyang pamilya, ang iyang kabtangan, gani gitagaan pa siyang sakit. Pero he never questioned God, no? Galing padayon siya taliwala sa nahitabong kasakit ni Job, no? Is kuan gihapon siya sa Ginoo, ni worship gihapon siya Ginoo, padayon ang iyang pag-alagad, padayon ang iyang pagsalig. At the end of the day, no, ang tanang nawala niya gibalik sa Ginoo. So ingon ana mangud ang Ginoo, testingan jud ta kung asa ta kutob nga padayong musampit niya. Ang tendency mangud sa tao is makahinumdum lang og Ginoo kung kanang napoy mga kalisdanan nga nahitabo sa ilang kinabuhi. Pero sa oras gani nga magmalipayon ta, sa oras bitaw nga murag happy kaayo ang ating disposition sa kinabuhi, sagad biya nato dili baya ta kahinumdum magpasalamat sa atong langitong Amahan. No, murag ato siya nga maset aside, ato siyang makalimtan. Muna usahay ka nang kuhiton ka sa Ginoo pinaagi sa mga pagsuway nga iyang ihatag nato. Og more na, no?
sakit kayong palandungon nga doon na dyan pagsuway ang matag-usa nato. Pero bisag unsa kabugat ang mga pagsuway nga gihatag sa Ginoo nato, walay pagsuway nga gihatag sa Ginoo nato nga dili nato makaya. Mas permitang bugat man ang mga pagsuway apan kung ligon kag pagsalig sa Ginoo tanan nga mga pagsuway nga atong maagian is ato jong ma-overcome tanan. Walay pagsuway nga dili nato malampasan. Walay pagsuway nga dili nato malampasan labaw na kung padayon tang musalig niya. So ninaana raman jud ang kinabuhi. So unsa may atong buhaton? Samtang wala pa tani agig mga pagsuway, padayon tang magpasalamat niya, padayon tang musampit sa atong langitong Amahan, especially pod sa mga times nga para pakiramdam nato or paminaw nato gibiyaan tas Ginoo no, pero dili ba natin tinuod no nga mobiya ang Ginoo nato. Kay sa panahon nga grabe ang atong pag-antos, so wala tani biyae. Bagkos kay ba mo katong tula or poem dahin sa footprints no, katong panahon nga grabe ang iyang pag-antos sa iyang kinabuhi, katong panahon feeling niya nga nganong wala nay footprints nga mga tunob nga iyang nakita nga naggiya kaniya ang Ginoo, adtong panahon nga wala siya kakitang tunob, gumikan kay gisapuang siya sa Ginoo. Sunin ana ang Ginoo no, grabe kaayo. Anyway, may mga commentary kabahin kang buning, ako pa ko nung buning magminyo siya glain, bata pa man siya, posibleng makaanak pa siya og balik unya, subli pa niyang mabuo, subli pa siyang makabuo og iyang kaugalingon nga pamilya. Makaanak pa biya Ate Miriam ang 45 years old. Yes no, makaanak pa ang 45 anyos. Makaanak pa kaayo, kaanak ng ganang 60 labaw nagbatanon ang iyang mamahimong asawa. Pero I don't know, Kuya Buning, unsa may imong tan-aw no, pwede pa kuno kaayo kang makaanak. Pwede pa kayo kang mangita ikaduha nga bathala sama sa gibuhat sa imong nanay. Bitaw Kuya Buning, tan-awa gud ang imong nanay, di ba? Namatay ang inyong tatay pero nakaagi siya sa imong stepfather nga si Carlos. Nindot man ang nahimong dagan sa kinabuhi sa imong nanay. Nindot man ang iyang pagdala ni Carlos ninyong managsuon. So wala pagoy makaingon ta kuya no nga makaingon ta no, wala pagoy si adunay posibilidad no, ang maladay posibilidad nga kanang kung imo lang yung bag-uhon ang imong panlantaw sa imong kinabuhi, adunay posibilidad no nga subli pa ka makatrabaho balik sa corporate world, posible pa kang makakita og ikaduhang bathala. Anyway, ang atong oras karon 3:43 og atong oras hatod ka nato sa Dea Skincare Products. Ayaw ninyo kalimting ang atong mga produkto sa Dea mapalit sa Nielbana School Supply and Accessories. Asa dapit ang Nielbana School Supply padung sa HNVS, unahan sa Dungganon. Unya tapad sa Dungganon nahapod ang Stewart Variety Store, diin mapalit usab ang atong mga produkto sa Dea Skincare no. Anha mo nagtapad ra jud ang Nielbana og Stewart, pwede kaayo mo didtong mopalit sa atong mga produkto. Ingon mga diha sulod sa merkado publiko sa Hilongos, naa sa Rossman Modesty Supply ang tanang produkto sa Dea no. Naapod siya mapalit diha gihapon atbang sa Pacifica kanang tindahanan og mga feeds no, naa sa Creasy Variety Store na igamay nga sari-sari store diha mapalit ang mga produkto sa Dea, o diha sa Makinhas mapalit sa Arky Variety Store, tapad na siya sa Osaka School Supply sa Makinhas, naasab siya sa Ambit Store tapad sa Isdaan sa Makinhas, mapalit usab sa Miriam Gasoline Station sa Bagumbayan, mapalit sa Lovemart 24/7 convenience store sa Sukat Paranaque, atbang na siya sa gate sa Manila Memorial Park, mapalit gihapon sa GD Pharmacy sa Madrid Surigao del Sur. Unya mapalit sa atong reseller sa Hong Kong ni Labros Aguinaldo, i-PM lang sa Labros Aguinaldo, mapalit sa atong mga suking resellers and distributors sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Tibuok, Caraga Region, ug sa Lanao del Sur. Doon tayo mga distributor and resellers din ha. Please PM ko sa mga buot palit kay ako mong gayran kung asa ang pinakaduol nga distributor and resellers sa atong mga produkto. Nagkinahanglan usab ang Dea Skincare ug mga distributor para daghan natang mamaligya aron daghan ang mga tao nga mamolds no. Unsa man ang mamolds sa Miriam, di ko magets. Kana bang hamis kaayo, kana bang muraga pag-iingnon ta nga mamolds. Wow, mamolds kanang muhamis mo flawless no, mo nay mamolds ha?
Kanang kung mga bata mo nga kaedad nako, ang mamolds is kanang grabe kahamis, no? Sa among unang panahon, sa akong kabatanon makaana man ta. Wow, mamolds, no? I don't know sa mga kanang younger generation karon kung nakaila pa sila mamolds, pero atong subling ipaila-ila. Mamolds is the term for very, very flawless, no? Mauna siya. Okay, Nerissa Palyar, daghang salamat sa imong pagtanaw. PM ko niya after sa akong program, no? Daghan kayong salamat sa inyong pagban. Sa tanan natong Dianetics nga balik-balik pagpalit sa atong mga produkto, daghan kaayong salamat ninyo. Ang LBC mo atong katambayayong sa pag-deliver sa atong mga produkto, lukop kalibutan, no? Daghan tag mga resellers outside the Philippines, daghan kaayong salamat ninyong tanan. Gani usa ka higalan nako ang atoa sa Spain, ang ganahan kaayo mo gamit sa atong mga produkto, no? Dili ang pampaputi, syempre. Ang atong antibacterial soap ug ang atong Dea Feminine Wash. Nindot mangud kaayo kay very, very fresh sa besh, no? Nindot kaayo siya, unya kanang kuan siya, kanang bugnaw, makawala sa baho-baho sa inyong besh. Katong akong ipakita gahapon sa akong video, nindot to, suwayin ninyo, makapahappy to sa inyong mga vana. No? 3:47 ang atong oras, hatod lamang gihapon sa Dea Skincare Products. Dili ka lang mo gwapa, apan mo mamolds ka pa. So, usa ka comment lang diya, usa ka mensahe gikan diri ni Gio, mato ni Gio. Na ako'y igagaw dire byuda at Miriam, basin ganahan nimo ipaila-ila sila ni Buning. Pareho silang taga Hilongos. Ito yan, nakadungog ka to. Na ako no, ako ning friend no, na ako siya igagaw nga byuda, basin kuno ganahan ka Buning, no? PM lang, no? Bitaw, no? Always, na may mga gitawag lagi second chances, no? Pero, kung imo gong tanawon si Buning pagkakaroon, murag, di na gyud ko na siya mutan-og laing babae. Kaya para niya, ang iya lang yung asawa, ang pinakagwapa, pinakabuutan nga binuhat sa tibuok kalibutan. Wala kuno'y makalupig sa kabuutan, kagwapa sa iyang asawa. Pero love is lovelier in the second time around, kuya, no? Bitaw, no? Kanang taas pa ang kuan, 45 years old, pwede pa kay kang makabuog bisag 5 ka anak. Nagani ko'y kaila, late na kay siyang magminyo, pero pusot-pusot ang iyang anak karon 3 ka buok, no? Ang kamanghuran ka edad ni Dea. Grabe kaayo, no? So, ninana, no? Wala magud ta kahibaw kay ang ato manggong plano, kahibaw ko, matagusan nato is naagud tay plano sa atong kinabuhi. Apan ang Ginoo, adu naman po plano pod para nato. Mo na nga, dili jud ta makahibaw, no? Usahay ang atong plano, makaingon ta nga, nindot to, pero nganong wala man gihatag sa Ginoo, it's because ang Ginoo adunay mas nindot nga plano para nato. Kay kanang sa mga panahon bitaw mo lagi natong balik-balikon sa mga panahon nga feeling nato kanang gibiyaan na ta sa langitong amahan gumikan kay daghan tag mga pagsuway nga naagian, daghan tag planong manatuman, naa siya permi ang iyang plano mas nindot, mas makaayo para nato. Kung ang atong mga gipangayo karon wala pa gihatag sa Ginoo, but ipasabot ana gihatagan kaniya, gitugan kaniya nga maghuwat sa ka kay dili pa kana right time. Ukaha ang iyang answer is dili na para nimo. So always man jud ang linana. So whenever question or dili gyud nato i-question ang plano sa Ginoo alang nato. Kay siya ra man jud nakahibaw sa iyang mga plano alang nato. Kung unsa joy the best para nato. Lagmit Kuya Buning, no? Ang plano sa Ginoo para nimo is the best jud para nimo. Kung imo lang nang ma-realize kanang kung makigmingo lang kag mga tao. Kay abi ninyo ang Ginoo gud is lahi naman sa unang panahon nga makig-istorya face to face ang Ginoo sa iyang mga propeta, sa iyang mga tao, sa iyang ginsakupan. Karon ang Ginoo nigamit siya mga tao aron himuong instrumento para makatabang para sa iyang plano diha kaninyo. Basig ako ang gigamit sa Ginoo. Kay narabay nag-chat karon Kuya Buning nga gusto ko na kuno siya amiga nga byuda, di ba? So inana, no? Kanang atong hatagan ug higayon ang mga tao sa atong palibot nga kanang mamahimong mutabang nato. Kay ang Ginoo mohatag og mga instrumento para ang atong mga panginahanglanon mahatag. Kana bitaw ako man gani every time kanang bitaw
kanang lagot na kayo ko. Kanang mga moments nga kanang na-stress na kayo ko. Kanang murag dili ko gusto makikisuryag tao kay isa akong gistressan akong mga anak. Sometimes moabot na sa kinabuhi sa usa inahan kanang grabe ka ma-stress. But ang ako manggong buhaton kung ma-stress ko is magbasa radyo ko arag mga scriptures or kanang mga word of God, no? So every time magbasa ko og kanang scriptures, Bible, Book of Mormons, mabasa dyan na ako nga to ang mensahe sa Ginoo alang nako. Kanang iya kong gipakalma, pinaagi sa message nga iyang gihatag nako. Nga murag dili ba tuyoon nga haom kaayo pod ang akong gibasa alang sa akong gibati. Anay guess mo nay buti pa supot nga mensahe sa Ginoo nako. Yes, dinana ang Ginoo mo, gamit ko siya permi og instrumento para tambagan ta. Usahay dili magud pwede nga kita lay magsigig storya sa Ginoo. Sometimes give yourself kanang a time para kanang muhilom, and kanang kahilom nga inyong ihatag sa inyong kaugalingon, that will be the time mas muspik ang Ginoo nato. Ato na paminaw no kanang muhunghong bitaw nga usa ka tingog, that is the Holy Spirit nga muhunghong nato kung unsay ato iyang gisulti nato atong paminahon kay tanan biyang isulti sa kanang atong conscience nga gitawag no is kanang maayo biya para nato. So atong paminahon pero ang mensahe sa Ginoo nato pinaagi pod sa laing tao nga mutambag nato og kaayuhan. Kay always ang Ginoo kaayuhan ang iyang gustong mahitabo alang sa kinabuhi. Wala ta gi-create sa Ginoo para mag-antos. Kay ba mo wala ta gi-create sa Ginoo para lang mag-antos dinhi sa kalibutan. Kay ba mo himutan niya para makaangkon og kalipay dinhi sa kalibutan. Sumao na siya no. Dali kayo mo labay lagi ang oras, 3:52 na. Unya, mo lagi to, kuya buning no, kung ako'y ikaw, Diyos ko, atong hatagan og, atong imong hatagan og chance, ang imong kaugalingon to live your life again, like the way you live before, no? Unsa man ang imong kinabuhi sa una, kuya? Silito kayo ko nimo sa una, malipayon, kaayo ang imong disposisyon sa kinabuhi. Nakakita ko kung unsa ka kahapi kauban sa imong asawa, magunlan-unlan pa gani ko sa kanang paha sa imong asawa samtang iya kong sulay-sulayon, di ba? Kita ka na. And nakita na ko kung unsa ka ka-happy. Ganahan ko kuya nga mabalik tong happiness sa imong dagway ato nga mga panahon na. Ganahan ko nga mabalik tong kalipay. So kanang wala ko niingon kuya nga dili maayo ng pag-drive nimo putput kay diha man ka nalipay, diha ka naka-fine og kalipay. Pero there's more, no? Na ay more. Pwede ka na akong tabangan pagbangon, pagbalik. Pwede ta kang i-introduce sa online world, no? Pwede ka ayong tuduan ta ka unsaon kay dili na pud siya kaayo ninana ka kuan karon sa social media kay pila lagi ning gikuan ang iyang kaugalingon. Pwede ta kang tuduan og magsugod tagbalik og himo og Facebook account, maghimo ta para sa akong gibuhat sa akong kauban sa unas Bumbo Radio. No, himo tagbalik Facebook maghimo tag Facebook account. Maghimo tag tuluan ta ka sa mga gadget or mapatudlo ka sa imong mga manghod. Pwede kayo na nimong buhaton unya kanang magsugod kag scroll basig na kay mga kaila sa una nga pwede nimong kanang subling kontak karon ang imong mga kauban sa trabaho sa una, pwede kaayo na nimong buhaton para kanang makabalik ka sa imong kinabuhi sa una kuya. No, kaya taas pa kayo kag panahon, bata pa kaayo ka, pwede pa kaayo nimong balikan ang imong kanang gibuhat sa una nga nindot ka trabaho kay ka-imagine ka kuya kung unsa kalisod ang imong naagian para lang makalampos ka sa pag-eskwela. Kung unsa kalipay sa imong mga ginikanan or sa imong nanay o sa imong stepfather katong ni-graduate kag college. Kay lumdum ka ato nga time, I'm sure mas malipay ang imong nanay kung imo nang gamiton pagbalik, no? Imo nang gamiton kanang mga apply kag balik og trabaho. Sumaw na siya, no? Kanang daghan pa kaayo ang posibleng anindot nga mahitabo sa imong kinabuhi. Pasensya mo no, murag dili na pud ko kabasa sa inyong mga message online. Maulagi ni Jod. Maulagi ni usahay ang problema nako sa tong cellphone no, kay dili nato mabasa ang atong dili nato mabasa ang kana bitong mga message, dili nato mabasa ang mga message o ang inyong mga comments. Mao lang ang problema sa cellphone usahay.
Maong pagpasensyahin ninyo kung nakoy wala na mention, wala na basa nga mga mensahe, gumika na no, sala na sa atong cellphone. Ang atong oras 3:55 na. Hello day sa mga taga Rosman, kumusta man mo diha? Donna Bell, ingon man siya. Yana Aler Nervis Mana Santa, kumusta man mong tanan? At bang sa Rosman nagpaminaw pod ang atong kananan, mayong hapon kaninyong tanan, mayong hapon sa tanang mga naglaroy-laroy sa Changi karon og nagpainit. Ayaw mo palabig painit kung walay proteksyon ang inyong panit kay madaot mo, magka-sunburn mo, labaw na tong muatog mga beach. Pag siguro yun mo nga mahatagan ninyo proteksyon ang inyong panit. Imagine mo kung unsa mo kadugay nagpaputi-puti diha o nya kausaras inyong paglingaw-lingaw sa beach, kausara mo mapagtong nya dugay kaayo mabalik ang inyong kolor nga puti, no? So, protektahin ninyo permi ang inyong panit. Ayaw mo kalimot no, ug mga adlaw ug gihapon mag-uban ta sa atong tulumanon. Unya ang programa ni Najib Kubyo ugma ang Helongos atong lungsod sa mga bag-ong nagpaminaw sa mga mutan-aw sa atong programa ang Helongos atong lungsod. Mabati ug makita ninyo sa Facebook 9:45 PM AM hangtod alas 11 sa buntag, hosted by our station manager na Najib Kubyo. Ayaw ninyong sipyata kay mga dinagkong hisgutanan ang ilang hisgutan sa maong programa, no? Ayaw ninyong sipyata na kay daghan mong makatunan mga kabahin sa banlaod, kabahin sa mga nagadaiyang issue sa atong nasod, no? Helongos atong lungsod 9:45 ngadto sa alas 11 sa buntag. Unya, wala namang ko'y igong oras ang akong final words alang kang Kuya Buning Kuya, magstorya tagbalik gumikan kaya mao lagi andam og tagana jud kung mutabang nimo para subli kang makabalik sa imong life. Ang ako lang jud kinahanglan nimo Kuya, mag open minded lang jud ka. Nya kana dawato na nimo sa hingpit ang nahitabo nimo. Hibaw man kung nga sakit paghihapon, let go na ang mga kasakit nga imong gibati para makatuluyan na kang makamove on. Sure jud ko nga wala na lipay ang imong asawa karon nga hinana ang imong gibuhat sa imong kaugalingon, permi kang nag-hold on sa kasakit. Okay ra jud nga imo siyang handumon, imo siyang duawon permi, pero hinaot ka ng imong pagbati bitaw din nga giluom-luom maong dili jud ka mo sugod og balik sa imong kanhing kinabuhi tungod kay nasakitan gihapon ka. Let go, dili pawahi ang tanan Kuya, dili pawahi ang tanan. Daghan pa kayo og nindot nga kaugmaon, nindot pa kayong kaugmaon, taas pa kayong higayon ang pwede nimong kanang mabuhat nga pwede pa nimong mahatagan og nindot nga kaugmaon, no? Ang imong pamilya, no? Ang imong nanay karon idara-dara ba pwede pa kayo nimo siyang hatagan og nindot nga kinabuhi nga mao iyang gilauman nga mahitabuon ta nga mahatag unta nimo, no? Pwede pa kayo nimo nga kanang ibalik to nga kanang tong kalipay jud nimo, genuine nga kalipay sa una, dili lang kanang imong kalipay nga makainom ka, makasigarilyo ka kay magbaw kay na siya. Do kahibaw ko nga nakontento ka na, pero there's more lagi, there's more kay nindot kayo kag nindot biya kay kag mga ambisyon sa una, no? Basin makakita palagi ka, i-open ang imong mind, i-open ang imong kasing-kasing og pangayo permi og kanang panabang sa atong langit ng Amahan. Sa gihapon, kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, magdungog ta pagbalik ugmang adlaw, ang inyong Atsi Miriam manamilit og muingon, walay problemang dili kayang sulbaron ko ang pulong sa Ginoo atong sabton. Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Ana ka ba karon sa kangiob sa panlantaw sa kinabuhi? Gibati mo ba ang kasakit sa imong galamhan nga daw giduslak sa usa ka mahait nga punyal? Nakapabanaw ka pa ba gihapon sa imong mga luha? Gumikan sa usa ka binuhat nga